Sakto kay pasingot kay stress na ba? Wala disturbo ron. Ako lang gid usas basketan ron. Si araw di ko panington ning maayo. Right. Uy, Crispin, nasa naman sad ka? Oh, lakaw po kay pasingot mi. Sa Malakaw. Magpasingot mi to basketan, basket mi. Sige ra ka basket. Wala namang gani kay pasingot diri sa balay. Ada, meron na. Uya, mato na jud ka. Pasingot ako kay kilala ko Ya mato na jud ka nga to mo. Pasingot ka dito. Okay, pasingot. Pasingot ko ha. Rebol ba? Ano ba? Ito sa... Oh, ikaw, bahala ka. Ito ba? Sige mga yaw-yaw nga. Pasingot naman ito. Isyo na. Pagpapsa. Si Aron eh. Okay. Crispin! Oh, saan? Ba, hari ni. Crispin, ari sa diri ba? Saan ni sinama ni kay Bigol ko diri. Aw, dili jud ka mo ari diri, Crispin. Lah, ni. Di ka magpasingot diri? Alam ni. Singutan day. Yay. Oh, nani malagi ka? Singut mo ka. Unya sa Sagot ka. pangulan sa ato ka, panilig sa ato. Para magkuhan ka. Bilang sugod na tara. Dili ka day. O, panilig sa ato. Sus. Abi na ko. Pasingot na to. Sumpok to. Pakilig noon. Amoy. Bilang ato nang. Ulan, dayulan kay. Pasingot ra ba kuno to? Ano kung manay sinig ko kay. Pasingutan di mayo. Karon. Aon to ba? Kuwanta ta kani. Okay. Silig. Sigot. Sigot tani. Mana mo silig? Dali ara ko ka na humagsilig. Ilang silig. Lapas ko singot ko. Nyal sa dong kay wa pa ko na humanog sugo nimo. Saan man sa day? Pagkuhan sa ngadto, pagbisbisa sa mga tanom. Nah, bis. Pinog sa singot na da. Arto day. Bos nagtanong ko. Pasingot yung ruman ni. Pasingot din yung ruman ni. Karo. Mana? Tentu mai. Mau berapa? Yuk. Oke. Tadi singot ni. Oke. Bakti na. Sa bumputan no may. Ani, pasingot na gini. Man nago tagpupo ko. Alay. Mana tong silit kanang ko dito, kanang umubo sa tanong. Kagrabisan nimo oy, dali ara gud nimo na humanok. Umubo. Tapasan to, bro. Pasingot ta. Unya, ang kato akong kuan nimo pasilhigan niya imo katong labay ang mga sagbot. Basin nimo ra sa tong gitapok ngadto. Kay gadali kas kuan pasingot. Ato ay gitapor ko dato. Ilabay sa to. Kundo ka to, ilabay to. Naunsa gud taong ka. Gahinam-hinam na jud kas pasingot. Sus. Bayansan. Sus, apil ako manote pasingot to. Apa man ay sugo dip? Labay sagbot. Pura. Lang. Dali ra kini. Labay. Basta pasingot dali una ko trabaho ko. Jaro. Dali ko tani ko. Tiran ta ba? Ni. Jangan kuat lagi. Lami na kay tira. Dey, semana kita sus. Humana ka? Mano? Prito tanan. Sa papanilhig humana? Silig mana? Tanan? Oh, Asang pagbuko sa tanom? kumpleto na tanan. Ang basurahan imong gipanglabay? Mana? Safety na. Mana tanan? Sige, sugdi na. Yay kani. Ara di pasingot eh. Oh. Sama na. Oh, teman. Ano na
gikuan. Pasingot eh. Pag duwa may basket, pusta naman nga to, pasingot, mayo. Oh. Anong suko man ka? Kanay mo, di mo na pasingot. Makaluya mo na. Aray, pasingot eh. Ito na ko. Ay,